The first time dyan ako na attempt o kuan ka ng istawagan na doyin and with the Aegyo Sal sa mata dye. So it's been a while. As in, it's been a while. Okay, dugay na kay ko. I mean, what I mean is kanang first attempt yun ako siya kay I'm always a glam girl. Dili ko into cute na makeup, although willing to explore. Mo na ni Sharon. First time na in all, wala eme day. First time yun na siya. So, inana ang peg. Ano, dali kayo, naabot na day ko sa naong. Dali araw good day. Namun ko gibasa na script good. Kaya na ko'y wala na ko'y masulti day. Wala siya ko'y isulti, abot di isa ka ng Aegyo Sal. Ay, asa naman ni day. Kanang, abot di ani na look eh. Kanang, kuan siya di kanang little bit kuan detalye siya very light kay dapat yun mo siya itarong og blend labi na sa kanang sa eyebag sa under eyes kana dai grabe jud ka ayo dai kay para if ever kanang if masakto nimo og drawing or masakto nimo og blend kay manindot ra siya tanawon dai dili siya duka tanawon na kanang murag eyebags makagets ra ka ana maabot ka sa point makana na violet na powder ba kay pink siya tanawon sa camera pero sa in real life kay moro siya majimbo dai diki kay dai like majimbo ang peg man mauto sa kasuti nimo yawa ay kuan ang kilay ba kay very natural lang mao din na dito di ay ako nakitaan kay di ba ko tig makeup og kuan isa nga na kana mga cute na makeup you know what I mean ay o sige to kisulti kana na part then watch ko kay nara ko gitan-aw script ug kanang video kanang under eyes ba kanang ay na drawing gani day malingaw jud ko day if di nimo matudo og blend awa good day na eyebags og flawless under eyes imbis granta ka mo pa flawless under eyes magpa eyebags look na nung kaday mura ka kanang gipa-duty gyapon sige na linog na dai kanang 6.9 magnitude gipa-duty ra gihapon dai awa i-blend jud nagtudo kay para dili murag drawing pero mo open jud mo mata man nagdiscover nagpili ko ani og matte highlight or shimmer okay na ang matte highlight o inana ang peg sa matte highlight pero if ever butangan kag shimmer mas musipa siya dai pero okay naman sa to ang matte highlight noon kay shimmer naman yung lids pero extra man very light edi try na sa shimmer mas ni papra siya very light mauna siya dai na ang peg sa kanang Aegyo Sal dai mura jud siya kanang mura jud siya eyebag sa kanang mura ka giduka anang gipa-duty gyapon mo sige linog na dai bahala after shock ang kinabuhi dai dugayan ano man November na ta karon dai sige sulti nimo unsa man ako gibasa na dai layuan na ni abot sa blush on ba kay cute kay ang placement kay atubangan I mean center sa face dili inon the typical na kanang bitaw pa contour mauna siya girl man atay pa kayo ang sulti sa ChatGPT tanawa murag ready na ang doyen dance magpa-fall man dili ko gusto pero seriously cute kay ni na makeup murag pretty natural lang so kung gusto nimo mugawas imo paka-uwo daw dai pero fierce gihapon shiny ang doyen Aegyo Sal look mo na ang finished look what do you think with the music na mo na siya dai yung bangs kay human hair char